You're listening to Dili Ni Advice, where two millennial sisters from Davao dish out unsolicited opinions like it's our full-time job. Ako si Kringkay. Ako si Darling. We rant, we reason, and we rarely fact-check. So listen and laugh, but don't cite us in your thesis. Hello. Yes, hello mga kaibigan. Hello and welcome sa Dili Ni Advice. Welcome sa among another Nagdilaab episode. Para sa atong mga new listeners, Nagdilaab episodes are about random headlines. Random hot topics. Random offbeat topics. Hot. Basta kay trending bala. Oo. Pero pwede po dili trending. Pwede nag-resurface lang. Thank you kaayo sa amo ang monthly donators. Salamat. We're making a new word. Donators. Salamat. Ter, Yayu, Carmen, Steven, and Sonia. Yes. Thank you so much. Yes. Og thank you kayo sa ato mga listeners. We really appreciate you. Masking ka ng, usahay ka ng naanadjud may mga kanang hot takes. Ay, okay. Kanang polarizing opinions. Oh. Might be controversial opinion. Oh. Is there kanang word bang opinions? Oh. Okay. Anapod tay haters. Ay, naapod tayo haters? Yes, naatay haters, guys. Ano, may haters, guys. Nag-post manggod si Kringkay, kugihan siya. Nag-post siya og reel. She made a reel about the taxi drivers na dapat i-regulate. Oh, kano sa pa to na episode? Dugay na kayo na episode sa dining table pa mi ato nag-recording. Oh. So, might be last year. Oh. Last year pa to na episode. And then, naghimo siya reel. Ang reel is about, we need to be regulating our taxis. They should be checked for hygiene. Oh, hygiene. Unsa pa to? Kuan man to, alphabetical order man to, unintentionally alphabetical. As in, aesthetic, Uh-uh. aircon, cleanliness, Loan sa pa to? strepsils. Hygiene, Strepsils. sensilyo, og strepsils. Ay, as in, alphabetical na to unintentionally. Oh, Ako yawa, bright oy. kaayo si Darling. As in, thank you so much. Ay, tapos, kanang natay hater sa TikTok. Gipost ni Kringkay sa TikTok among reel. Oh. Dagan kayo nag-hate. Oh, daghan kaayo. And Nakuratan ko. I understand. Na-shock si Kringkay. Kay pero dili siya pasabot ko. Dili siya anad-ana ka nang gina-hate. Oh. She's a beloved person No, with minimal communication. no, I'm just minimal communication. With minimal communication. Anyway, nag-hate. Dili anad si Kringkay. Na-shock siya. Oh, na-shock ko. Na-shock siya. Kay dagan og hate. Ang mga comments, basaw na to. Oh, basaha. Ana si Felvin. Ay, ang real di ay kay 'di ba dapat na-explain na nato nga ang real kay about sa taxi drivers. Tapos ang Caption. ang content or ang overall topic is panawagan sa mayor sa Davao City nga klarohon or ayuson buhatag solusyon ang mga baho nga taxi sa Davao City. Oo. Oh, so mo na ilang mga comments. Ang comment nila, ang caption ni Kring kay nanawagan siya sa mayor. Oh, nanawagan ko. Murag asking for support. help. Oh. Asking for support or help Oh. to regulate the taxi drivers. Ragana. Asa man data mga itabang silingan. Understandable dagan masuko, Kring. Oh, lagi gani. Understandable dagan masuko kay there are people who love Davao unconditionally. Oo. Conditional. I don't like that song. Ganong gilain ang ganong gingana pagkaingon. Ganong unconditionally. Gani. Murag ko kanang ginaagara ni mong video ke. Oh, pataka naman. Ayo, tama na. Unsa ganito? Unsa ganito? Contract imong highway. Ay, mali po to. Dili po na ako. Ang comment ni Felvin, ano siya? Kanang kailan man guro mo og LTFRB, no? Pwede man guro mo didto manawagan largo? Ano siya? Gani, no? Bitaw. Dito manawagan. Gani, namali ka. Gani, Narong no? ka. Mali ang Negative gito, rating siya. Mali ang gito, Negative rating is 9 out of 10. Ay. Dari pa jud si 101093.
Ana siya mura jud og mga kinsa oy. Hala, ila ta. Ila ta wa siya ka ila. O siya kailan na to. Ako na si Kringka. Ako si Darling. We listen, we rant. Hello, kaibigan. Si Melvin Jose, 83. Ana siya, kung iana man, nang reklamo ba mo sa LTFRB? Ay, dili siya question mark. Period siya. Kung ingana man, nang reklamo ba mo sa LTFRB? Mali ang punctuation ni mo, Melvin Jose, 83. Wala ko nagreklamo sa LTFRB. Kanang sobraan kayo takayahay diri sa Davao, tanan kay reklamo sa mayor. Tama ba di ay na inyong ginapanulti? Kalain sa ana, ingnan nga walay common sense. Nag-ingon tag common sense? Nag-ingon tag walay common sense sa video? Ay siya, wala daw tayo common sense. Siya, gingnan ta niya wala tayo common sense. Ay, okay. Asa di ay kumureklamo sa silingan? Sa mayor. Di, sa kasuko niya sa ato nag-comment siya kaduha. Nag-comment siya pag-usap. Ano si Melvin Jose, 83. Uy, mo social ka kung pagkaingon sa imong name. Melvin Jose, 83. Jose. Give me a name that starts with a H. Jose. Ano siya, kung naapay baligya nga common sense, dapat mamalit na guro ang uban na ay proper nga agency nga pwede reklamuhan. Unsaon pagsulbad kung wala gi-report sa proper nga agency? Bitaw. Mga entitled, kaluod, intawon. Huy, gusto lang na ko i-shout out. Bitaw, no. Ako na ning nabis the academy ang word na luod. Ay, tapos gikomentan po to ni Roro Noah Zoro. Unsa daw ang spelling sa luod? Luod, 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 or luod? A combination. Salamat sa comment. Salamat. Wala ko ikatubag ato kay kung nakapalit na ba mig common sense ni Kringkay, dili pa mi ka-afford. Oh, Dili okay, pa mi ka-afford. mahal siguro ba? Feeling ako mahal na. Feeling yun ako. Tapos ana si Jeb Miano, guwapa. Ay, guwapa. Ay, She is making a declaration. May I help you? Ana si Jerb Miano, guwapa. Gwapa lagi daw siya na nahimuot ko sa iyang name. Anyway, ano siya? Kademanding ba ... Tulo ka dot. oh. Demand ko kung mahal ang taxi. Demanding jud me. I agree. Thank you sa comment. Hala, oy, dagan tag haters. I love it. Thank you. Tag 50 god paglingkod pa lang nimo daan 50. Mo demand ko non sa di. Hala, nasakit ang duga ni Krika. Hala, kinahanglan. Hello Krypton. Say ganorn mother BBBBB. Ay, hello Anson B. Thank you so much. Tama ba na akong pagsulti sa iyang giingon kay basig nagpatakar ako. Jose. Sa Jose. Jose. Oo. Thank you, Mother B. Ay, Mother B na no. Ako ang Mother B. Thank you, Anson B. Thank you so much. Oh, pero salamat sa mga haters. We love it. Keep them coming. Ay, sorry. Ay, ayaw, pag nice mo. Pero naman po yung mga nice comments. Naman po. Daghan og nice comments dito. Dili na namo tamo i-shout out kay nice manggod mo. Ay, kaluoy sa mga nice comments. Pero dili shoutout. Unya, shoutout na unya. Dili na to i-shout out ang nice comments. I-shout out na to ang mga negative comments. Uy, shoutout na to ang nice comments. Yun sa day. Unya. Which is fine. We're fine, guys. It's okay. We don't have common sense according to Melvin Jose, 83. Oo. Unya, nalang ko i-share. Sige. Mag-move on na ta. Humana ta sa negative comments. Sa positive na punta. Positive. Let's end the introduction on a positive note. Recently, kanus ato, weekend? No, not weekend. Kanus ato, July, basta weekend. Bago lang. Ni ato diri ang in-law ni Naknak. Unsang klase nga in-law, uy? Bali ang cousin niya na babae ug ang iyang bana. Okay. So ang bana sa cousin ang in-law ba? Oo. Niyan hidiri niya nang syempre nag-agaray kay naay birthday sa akong mother-in-law. So nag-agaray na, nagkaon, nag-celebrate, and then naghagad na mag-shot gamay. God. Niya mo to, nag-inom-inom diri gamay. Ginagmay lang dyan, wala ganim natandog ato. Basta ka ng chill-chill lang na drink. Chill-chill lamang. Then, he suddenly shared with me nga,
nagapaminaw daw siya og Bisaya nga podcast. Oo. Habang, correct me if I'm wrong, pero sa akong pagka nagbidyo kay maggugo habang nagalisten sa iyang chismis. Oo. Murag dili kay nako mariko. Pero ingani ang pagkaingon, murag nang hugas yata siya plato. Or something. Habang nagapaminaw siya podcast. Bisaya nga podcast. Oo. Then, Kita. Oo, naabtan siya sa iyang asawa. Siya, huy, si Ate Darling good na. Ay, mauba. So, nagapaminaw siya sa tong podcast. Wala siya kabalo. Wala siya kabalo. Ako di ito og ikaw. Hala ka na! Hala, nice kayo siya nga, no? Nagapaminaw nga. Wala siya kabalo nga. Kailan niya. Naminaw lang siya. Kay nalingaw siya. Oo. Ay, hala ko. Huy, disclaimer lang po, Kring. Di ba, you know. Oh, I know. Na wala dyan tayo marketing efforts. Ikaw naman may nag-share. Wala man may nag-abos. Wala mi sa tawag na. Dili mi nag-push jud to family members. Mo to na nakaingon ko nga, nice day nga nga feeling no na naay nagapaminaw without you pushing for them to listen. Dili man tamang push. Maski gani mga family members na to, ako mga anak ko ginapugos maminaw. Wala na ko ginapugos. Wala na ko ginapugos. Wala tay ginapugos. Masking kinsa jud wala ko gipugos maminaw. Kay dili ko gusto nga in genuine good ang pag-support. Like they're just supporting because their family. No, dili ko gusto ana. Gusto nako kanang nag-support, nag-like sila sa page, nag-like sila sa subscribe sila sa Spotify because they're really into our content. Like ganahan jud sila maminaw. Ana lang god. Oo. Akong ginapugos lang no kay akong bana. Akong anak kay recently siya. Ma, I subscribed to you on YouTube. Salamat anak. Salamat. Magpasalamat lang po ko kay akong bana. No need naman siya pugso. Nagapaminaw jud siya sa ato ang podcast. Sige, siya gani ang sige critique. Nagan siya critique. Oo, hinawayon siya nga pagkatao. Which we appreciate. Kaya at least ay may critique. Pero ang recent critique nimo Nathaniel Blanc nga pamubaan ang episode. Naay ning kontra. Naay petition not to do it. Oo. So dili all the time ta mamino kay Nathaniel Blanc. Oo. Basahon na to ilang mga comment later. Na-appreciate na ako tong mga ning kontra. Uy, salamat Krypton sa pagpanawag sa imong mga kaila. Dapat we will hear. Dapat we will hear. We was been here. Yes. We was chilling up in here. Dapat. Talamat tayo. Di ang amo amang good Kring, pag mag-communicate ginatuyo og wrong grammar ba? Kanang mga we will hear. You are my only and one boss. Kanang i-past tense ang noun ba? Pero, thank you so much, Anson B, for supporting. Thank you so much. Shout out to you. Gani. Anyway, diri na ta mag-uluhan ako. Wala pa na ito nagulo. Wala pa. Sige. Sa uluhan sa mga nagdilaab nga mga balita. Matteo G. Ginakontrol kuno si Sarah G? Og Steven Jackson, usa ka retired nga NBA player. Og kanhing fiancé. Dili na lang madayon og kasal tungod sa dili mo pirma og prenup ang babae? Kana og uban pa sa Dili Ni Advice. Mao ba? Oo. Ani ni siya? Duha lang among nagdilaab kay feeling nako taas ni nga topic si Sarah og si Matteo. Og kani pong si Stephen Jackson murag taas. Disclaimer, si Matteo og si Sarah nga uluhan is a recent news. Kaning si Stephen Jackson na retired NBA player nga wa madayon og kasal kay wa ni pirma og prenup ang iyang fiancé. This is an old news that resurfaced to my feed. Okay. So this is not headlines sa news recently. Kanang nag-resurface lang siya. Okay. And gusto na ko siya i-topic because this is a very interesting topic for me. Gusto na ko siya i-discuss. Okay, sige. Okay. Let's go. Okay. Let's do this. Naipo si Inday, wait. Naku ma-remember ang pangalan. Inday Esther. Inday Espina Varona sa Facebook. I don't know who she is. Maybe she's very popular. But she has a badge. A Facebook verified badge. Palito nun ba yan na? Ay, okay. So anyone can buy? Mo ba? Anyway, na siya post nga hinting na, di na ako basahon. Taas kayo ang iyang post. Ay, basahon ba na ako?
Dili na lang. Basta, ang siguro tidbits na lang. tidbits. Okay. Ana siya, glad to see, quote, this is a post from Inday Espina Varona on Facebook. Ana siya, glad to see Sarah taking control of her art, the business side of it included. No, make that especially the business side. But why is Guidicelli speaking for her? Hindi lang sa Kapamilya News. In all news stories on this, I will presume it came from a press release based on his post. Read through several stories. I know they're married, but she is the artist. She is the creative force. The entire theme is artist taking control of finances. Artist owning her business empire. Simple lang. No artist, no empire. Guidicelli announced this on his social media page. He does handle their finances or business, but would have appreciated efforts by news outfits to get to Sarah, get her voice, listen to what this means for the artist, than have a man explain her. He can amplify, play support, but first break should belong to the artist, owner of this magical anima. So context, murag, ang message ni Inday ba kay, ngano, ay ani ni siya guys, na ay i-launch na new label si Sarah Geronimo. This is gonna be owned by her and her husband. Kabalo ka, nag-comment good ko sa Sunstar, nag-announcement na sa Sunstar. Oo. G Music. G Music ang pangalan sa label. Ang ilahang label. Oo. Gikomenta na ko. Unsa? Sister company man ni 50 Cent. G unit. Okay. Mamalakpak ta gamay. Gamay lang. Okay. Salamat. Nag-care mi sa imong joke. Nag-care mi sa imong joke. Anyway, so mag-launch siya label. Apparently, si Sarah Geronimo ang owner. Co-owner pod ang iyang husband, si Matteo Guidicelli. And Sarah also is announcing na magka-collab sila sa SB19 on a new single na Umaaligid. Mo ba tong title? Paminaw na to na. Wala pa yata, pero murag incoming. Magawaset. Upcoming. Okay. So, ang post ni Inday is mura siya nalain, mura siya upset ba nga. Nganong, kaning announcement na ing-ani, which is a big deal sa OPM Music, kay ngano kang Matteo gikan ang announcement? Ngano dili kang Sarah? Ngano kaya? Oo, ing-ana. So, muna akong first reaction. So, may labot niya. Makialam ka? Nganong, usa may labot niya kung si Sarah ang kung quiet si Sarah about tas si Matteo ang mag-announce. O say problema? What is the problem? Gusto daw siya makadungog sa artist mismo si Sarah Geronimo. Kaya nadunggan lang niya ang management. Murag kumbaga ang back office lang ang iyang nadunggan. Gusto niya madunggan ang mismo. I don't see a problem with it, gyud. Kanang mura lang niya gipadako or gihimuan niya issue nga wala. Gihimuan niya ang non-issue. Walay issue tas gibuhatan niya issue. Oo. Nya ang comment section, murag ing ana man ang sentiment. Ngano man nga masuko sila nga si Matteo ang mag-announce. 'Di ba? Para sa ako amang guding ani man gud ni na ako'y gisulat diri para di na ko malimtan. Let's say dili sila mag-asawa. Let's say business partner sila. Strictly on a business perspective ta diri. Business partners lang sila. Business partners sila. If Sarah is the owner, ang CEO, she has the right to delegate. Bitaw. She has the right to delegate. She cannot do everything. No, she cannot. And I think announcing media press, kanang mag-talk in front of the camera para sa mga press people, make announcements. I think that's a menial job. A CEO does not have to do that. You can delegate that to everyone or your business partner if he's okay with it. Nga siya ang maghimuan na, siya ang mag-announce. Because it's very menial. The CEO's job is to work on tasks or work on something that moves the needle. Moves the needle? Oo, kanang murag mas bugat na mga task ba? Like creative. In this case, dito gyud siya sa recording, sa whatever. Kinsa na mga artists. Kinsa na mga artists iyang i-work with. Busy pod siya, no?
Gani, Kaya mo na they akong ginaisip. are actively working on something. Mo na akong ginaisip. Busy si Sarah Geronimo, siya ang artist, mag-isip pa siya sa mag-produce og music with SB19, mag-collaborate sila, then siguro naghahimo po siya own music niya or another music from other artists na siya ang producer, siya ang creative force. Announcing is a menial task. Anyone can do it. And why not the business partner? In this case, yang kana fortunately, iha pong bana yung business partner. Wala lang gituyo. Pero ihang bana yung business partner. Abi na ako na yung kag unfortunately. Fortunately lang. Hala na ay, Oh. grabe ang yaw-yaw. Grabe ang yaw-yaw ni Krypton. Oh. Ang issue dira kay si Inday Verona Jude. Oh, siya Jud ang issue, Jud. Kay mabuhat siya, iyang problema nga none to do with Sarah G and Matteo G. Matsu. Anong gilahi ni mong spelling bee? na naman tay given ang spelling, anong gilahi? Ay, nag-overthink. Nag-overthink siya para kay Sarah G. So representative si Inday sa overthinking aspect ni Sarah G. Morgana. Na, feeling ako no, nag-project siya. Na siguro siya problema sa iyang bana, si Inday Verona. She's projecting her own problems, issues at home. I'm just playing. Dili, pero feeling nako ginabuhatan lang gyud issue nga walay issue. Ay, kabalo na ko kay para naa siya engagement. Ay, daghan man gud na sa comments. Para naay mo comment, para naay mo like, Oo. naay mo dislike. Oo. Bright. Siya ang bright, si Inday. Content creator brand. Tapos, anak ko kay co-pilot, give me some talking points. I gave my talking points. Ako mag-add lang. Oo. Pero, nice siya karon, dili siya lain, hindi siya judgmental. Ano siya, Empowerment doesn't mean isolation. Partnership isn't disempowerment. It's true. It's true. Kung partner mo, tas ang imong partner ang more vocal sa press, dili pasabot nga na wadan ka power. Wala kay dili ka empowered or na disempowered ka. It doesn't mean like that. Na ako'y maisip ana sa Black Mirror episode. Na ay CEO, siya ang face of the company. Na po'y CTO, siya ang major, siya ang head developer sa ilahang game. Chief Technical Officer. Oo. So, silang duha, they are powerful on their own. They handle independent departments. And both benefit the company as a whole. Ano salesy kayo ang imong tone karon? Empowerment includes choosing your team. Matteo happens to be on hers. On her team. Yes. Oo. Her own husband. Then, ang post po ni Inday, ingon pa ni co-pilot, it exposes a pattern. When women succeed, coverage tends to filter through the lens of the men beside them. Why are stories framed with he introduced her project instead of she launched her label? Di ba? Now, why it gotta be an issue? Why gotta be a problem? Ngano man, Jud? Wala may problema to. Equality man kaato ang push. Diba? For the past millennia. Grabe, millennia na, Jud. Isn't it positive na ang babae nga CEO kay nag-delegate sa iyang lalaki nga partner? Ikaw ang mag-talk for me. Talk for me, peasant. Gani. Do the things that I don't want to do, like interviews and press cons. Maybe Sarah has been a star since she was a teenager, right? Bata pa. She might have had kanang nasiguro siya kanang media burnout. Maybe. Ana. Mura kung si Britney, she avoids paparazzi at all costs. Pero ginasundan jud siya. All celebrities are that except Kim Kardashian. She loves paparazzis. All of the sisters? Mura ko kanang si Adam Sandler example, di ba? Live. Mo ito kog like niya, love mo to na live. Ako love na ko si Adam Sandler, ganahan ko sa iyang mga films. Kay ganahan lagi kog light lang na film, dili pag-isipan. Ganahan po kong ingana. Pero night times, ganahan kog mga Christopher Nolan. Ganahan kog mga ingana. Pero usahay, ganahan po kong mga Adam Sandler lang. Mulingkod lang ko, dili na mag-isip. Pero, love na ko siya, pero naa siya yung mga clips online nga, maldito siya pag masugatan nimo in person. Anaon dyan niya imong cellphone,
Ay, Oh. ay, ako ma-hurt yung ko. Gani kay kanang siguro na dili lang sila gusto na ilahang ang private moment nila, feeling nila kanang maglakaw sila sa dalan is private moment, which is not. Oh, tas dili pero actually invasion of privacy man ang kanang gina videoan ka without your consent, di ba? Oh, nya labaw na up to your face ang camera. Oh, up to your face kay maana man jud niya ang I don't know if the clips were a joke, a skit nga kay mahilig ba siya mag-skit, di ba si Adam? Mahilig siya maghimog skit masking sa Oscars nagayngana siya. Oo. We don't know, pero medyo na pagkasungit siya, mura pog si Tom Hanks. Pati si Tom Hanks. Oo. Oy, na ako'y nakita na video ni Tom Hanks. Oy, naaman siya katwiran ato kay nasagiran ng iyang asawa. Okay, but then what? Hey, knocking over my wife. Ano siya? Okay, na po ko'y allergy, guys. Saan man nagikan? I don't know, basta kay pag mag-podcast nami, manggawas gyud ang mga katul-katul. Ay, allergy ko sa kuha. Sabi mo. Basta yung anak, guys, no? Ay, speaking of paparazzi, naglakulang ako sa Abrisa. Paparazzi? Naglakulang ako sa Abrisa. Nakita na ko si Sherwina Balls. Ay, oo. Nakita na Sherwina Balls. Oh, nakita ko si Sherwina Balls. Sweet kayo ang inyong Sweet kayo posting. ang picture post. Mura siya kailag. Old friend. Oh, mura siya old friend. Hoy, kumusta naman ka? Ang ani gyud tong naitabo. Oh. Naglakaw ko, nakita na ko siya. Naglakaw lang po siya. Wala nagpansin sa iya. Oh. Ako, share! Niya na jud ko. Oh. Siya na, unsa man? Ano siya, murag nasuko. Pero ang kabalon ako, ingato gina siya. Ingato gina siya. Station na, never niya. Hana din siya sa kuha. Oh. Never. Butan kayo siya. Basta nag-storya mi murag around, kabot og 1 minute. Pero medyo feel na ko dugay itong conversation. Saan mong gingon sa iya ha? Ano ko na, ano siya na, gatanaw ka kay, tanawa si Chito ug everyday ko nagatanaw sa video, anak ko. Na siya interview with Chito. Tanawa ug tanaw jud ko everyday man na share niya, anak ko. Siya never ma-absent niya, anak ko. Niya pagaman niya, ano siya na, ay, pwede ko magpa-picture share. O sige, picture, dali niya. Mo to, nag-picture me, mo tong post mo nakita. Sweet kayo siya. Oo, gani. Ganahan ko ana, kay wala, dili siya swapang. Kaya na may uban jud nga, dili jud gusto magpa-picture. Pero dili po nato sila i-blame po. Dili to sila ikuan ka ng murag i-hate. Dili na to sila i-hate. We still love them. Oo. Kinalang jud tao nga dili lang gusto gina-videohan perminti. Nalang yung tao na they want some time on their own. Dili ni siya same ang logic ba? Dili siya same atong sa Coldplay ha. Kay they attended the concert, they know they will be filmed somehow, one way or another. They will be caught by the Jumbotron. They signed up for it, they bought the ticket, right? But the celebrities, they didn't sign up for kanang maglakaw lang sa dalan videohan nimo. Ay, dili po. Pero it comes with fame and ano. Sa bagay po, that's what you get. God. So they technically, not technically, but they imaginatively signed up for it. They know what they were getting into when they signed up for it. Gani. I mean, I guess except the kids. Gani. Ingana good. Di ba? Ay, si Krypton. Di mo super friends. Sabi na kung close na mo ni Sherwin na boss, naapa mo sa itlog sa inyong father. Mura ako close good. Sa picture. Your photos very sweet. Gani, sa picture. Nice kayo mong pagkakuha. Maraming close friends. Tapos ako tong gi-post sa comment section ni Sherwina Balls para makita niya. Abot ko nakita ba niya. But anyway, mo na to. So, let's go back to the topic. Si Matteo ba? Kanang nag-announce lang gud siya sa ilang business. Kay excited good siguro siya. Gani no. Nya, he intended to support and promote. Siyempre, no, kaya ako ng negosyo. Kisa day mo support o promote. Kisa ba mo promote? Silingan. Si Manuel Jose 83. Ako si pangato niya. Siya day ang mo support o promote. Dili man. Siyempre, kisa day ang mag-support and promote. Kiyang bana. Alangan. Excited. Unsa di ay. So, mukha ni mo Inday Verona Spina. Unsa na siya? Inday Spina Verona ay. Gani, no? Pero even when it was well-intentioned, the actions can be misread by some people, just like Inday. So,
Mao lang kay ganahan man gud sila, ganahan siguro ang tao nga murag dili undahon ang drama sa life ni Sarah, but because let's not forget she just came out of a toxic parental relationship. Ay, A toxic parent-child relationship. Tapos karon kay ilahang ginaingon nga gikan siya nakagawa sa iyang mama, karon gihiktan siya sa iyang bana. O gusto nila kanang dili gud maundang ang drama. Gusto nila kanang let's put Sarah in a toxic bubble. Murag wala na gud pag-asa, pero guys, ayaw mo pag-ana. So far, pila na sila ka years mag-asawa, wala tayo nadungog. Oh, feeling ko na ako no, komportable kayo sa blooming kayo siya sa katanan, kada makita nimo siya. Mas better pa jud yung performance sa live. Blooming siya. You can see her. It's so simple, tapos buhatan og issue, no? Gani no, lain lagi mo. Lain ka. Dili man mo ang lain. Ako pasabot sa mo si Inday SP Navarona. Ay, pero Inday, okay ra pod na. Naakay na sulti nga mali, we disagree with you, but it's okay. It doesn't end the world. Magbasa kog comment. Ana si Jethol. Ana siya sa Facebook comment. Baka Matteo has the business and marketing acumen. Gani, no? Most artists are not entrepreneurial. Just because someone can bake doesn't mean they can run bake shop. Hala. Ganahan ko sa iya. Now that I've read this, nakuha na ko ang concept kay kanago na kay restaurant, kanang mga kasagaran mga Michelin star restaurant. It's not the chef who's going to entertain you, it's the restaurateur. Oo. 'Di ba? Oo, naa sila kuhaon nga restaurateur. O nasa restaurateur mo itay ka nang accommodate sa imuha to your needs and wants and everything else. Lahi po tong chef, mo tong in charge sa back office. Oo, mo to ang back office. Sila, heart, gihapon sila sa business. But a different department. A different department. But they're both the main organs of the restaurant. Gani, it's like your heart can't function without your brain. Oh, and your brain can't function without your heart. Tama, no? How jud kayo mi, guys? How kayo mi, no? How po to ang nag-comment? Si Kinsa man to. Si Jet. Dili, porque how ka mo bake, dili ibig sabihin, makatukod kag bakery. Oo. How siya. How ka mo bake but wala kay marketing skills. Oo. Pero napay isa. How kag marketing skills pero dili wala kay product. Oh. So say mo i-market. Other people. Diba? What po ang comment ni Kwan? Jethol. Oh, I like it. Murag menthol lang yung Kwan. Yung name. Ana po si Beatrice Brie. Ana siya sa Facebook comment, maybe she's choosing this. Maybe she prefers someone else take this more exterior load off her shoulders. That's right. Maybe she prefers running things artistically and finally has someone who can handle the rest. Yes, I know that's right. As a woman, I would sure like a partner who is competent enough to work toe-to-toe with me. I know that's right. I see why we as women should be vigilant in looking out for other women. I appreciate the thought here, Inday. Nakita po na ko ang thought ni Inday. But let's let this play out and see. Sarah seemingly chosen a more background, less demanding role after half her life in the spotlight. I wouldn't say less demanding role. It's just that less exterior ang role karon. Correct. And at the end of the day, unless she's truly being oppressed, we should stay out of people's lives and marriages, despite them being celebrities. That's a hot take. Because we always are in people's faces. Yes, we are all up in people's business. We're all up in their noses. Mo gani no, ayaw mo pag-ana, guys. Pero mag-ingana lang gyapon. Pero mag-ingana gyapon. Kami lang ang mga opinionado nga mga bagagnaw, kami ang mag-ingon ana. Uy, naay nag-comment rin nga kuyaw kayo. Unsa man Ano siya, as a super fan of Sarah G and someone who's worked with Matteo, I'm disappointed by this post, Inday, and how it leads to husband control, quote-unquote, narrative. Remember that he saved her. And my initial reaction when I heard the news, he continues to save and support her. This excites me more for their growth as a couple, artists, and entrepreneurs. It's frustrating to see posts that invite unfair judgment into their lives. They're public figures, yes, but who are we to intervene in their relationship and business partnership? Let's support and respect their journey. Ano siya?
Unya kanang dili pud kaayo maayo na para kay Sarah ba kay murag unsay day tan-aw ninyo kay Sarah bata nga di kabalo mo desisyon para sa iyang sarili. Gani no, gimo ninyong pungkol. Gimo ninyong pungkol gani no. Napoy diri comment ni Kyle sa Facebook. Kani gi-address niya ka Inday ang comment niya no. Ano siya? So you call this post empowerment? Ba? Tinuod man niya gingon. Because it's not empowerment gani no, it's infantilizing Sarah G. Oo. Tapos natila pa na puno akong mic. I don't know. Sama na siya, oy. Pag-formal, be. Ngano man na, guys? Unya, maura to ang atong maistoryahan, mahitungod kang Inday Varona. Unsa na iyang pangalan, oy? Inday Espina Verona. Inday Varona. Atong next sugilanon is katong akong gi-mention kaganina. Si Steven Jackson, retired nga NBA player o kanhing fiancé, dili na lang madayon ang kasal tungod sa dili mo pirma og prenup ang babae. So ang main topic dire is not necessarily the people but what they be doing. What happened? What happened? Ang akong issue ani is dili si Stephen og katong iyang kanhing fiancé, pero ang issue nako ani ang nahitabo sa ilaha. Okay. Just to let you know, kani nga panghitabo 2005 pa ni guys. Pero it resurfaced on my feed. Tapos I find it interesting, okay? So mo ni ang nahitabo guys. Kadtong 2005, si Steven Jackson, retired NBA player, gahangyo siya sa iyahang fiancé katong nga time nga si Showalter ang apelyido. Ko balo say name niya. Basta Showalter ang apelyido. Naghangyo siya nga mag-sign og prenup before sila magkasal. Nga naman gina, di ba? Basta sa mga datu. Sa Westerners, marag ka normal na sila siguro ang prenup. I don't know if it's normal. Comment down if dili. Pero feeling nako it's talked about a lot. Siguro ka ng What do you mean? Common siya sa Westerners? I just think common siya kay ginastoryahan siya sa mga news o sa mga films, sa mga series. Common siya? But I don't know if it's really a really common thing na prenup jud. Common ba jud siya? Common siya sa mga datu. Okay. Bisag dire siguro sa Pilipinas. Feeling nako. Bisag asa siguro. Basta datu. Okay, basta datu. Kailangan mo. Okay, context. What is a prenuptial agreement? It's like a notarized document where your girlfriend or fiancé, before you marrying her or before a guy marries you, kung ikaw manggaling ang nanghagyo prenuptial, ikaw babae, basta vice versa, it's a document where you agree to kanang, usually, to protect your assets, bali, kung magbulag manggod mo, usually kung wala mo yung prenup, it's automatic 50-50. Diba? But some rich people would prefer that you sign a prenup because they don't want that. Kay sila ang nag-work hard para sa ilahang kwarta, sa ilahang assets, tanan nila gipaghirapan 100%. Tapos pag pagbulag mo, makuha nila ang 50% sa imong gipaghirapan. That's why they ask you to sign a prenup para That's the usual scenario. Para pag magbulag manggaling mo, dili makuha ang entirety or 50% sa pinaghirapan sa katong nihangyo sa prenuptial agreement. It could be the guy, it could be the girl. Okay? So nakuha na ninyong context. Nakaron, kani si Steven Jackson, nagsihangyo sa iyahang fiancé nga, please, pirmahan na ang prenuptial agreement. Sige, delay. While nagaplano na sila sa ilahang kasal. Oo. Sige, delay. While they're organizing and everything. Yes. Sige, delay. Months na. Delay. Sige, delay. Unya karon, on the day of the wedding, she still hadn't signed. Jackson said, he warned her, don't try me. When I get there, I'll embarrass you in front of all these people. I don't know, unsa ni ka tinuod, mo ning gibutang ni co-pilot. Sa gingon ko, give me a breakdown of what happened. Mo ni ang giingon. Mo ba? Medyo lain pagkaingon. Lain pagkaingon, pero basing gi-breakdown lang pod good na ni co-pilot. Basin, quote and quote, Benny. Ay, quote and quote? Ano siya, don't try me, quote, don't try me when I get there, I'll embarrass you in front of all these people. Unquote. Lain na po na nga manag-ingon na mo. Wala may problema ba kayo kag-prenup, pero dili man mo kailangan ingnon eh. Pero kanang ingon ana mo na manag-uyab. Lain no? Oo, lain siya. Don't try me, don't test me, bitch. Murag na. Gani, no?
So, kani si fiance nga babae, she still refused. Di gid siya mo pirma. So, kani si Stephen Jackson, gi-call off niyang wedding. Tama na, dili ko mag-wedding, kay di ka mo pirma. Oh, wala man mo nagkasinabot. Lain po kayo. Right there, dito sa wedding. Sa wedding day, Jude. Sa wedding day. Oo, right there, with guests already gathered, he said he spent around $400,000 on the event. Pero wala na yun. Okay. So, mo na ang naitabo. Okay? Tapos, bali, ingon ba ako sa inyo nga, resurface news lang ni, dili ni siya recent. Pero ang ako ang issue diri kay, ganun wala lang gid po di pirma ning babae. Bitaw no? Unsa kaya unod ana? Nganong wala na lang man po siya ni pirma? Unya wala po siya ni counter, unsay tawag na? Counter prenuptial pod. Wala siya counter sa prenuptial kay ay naman goy ka nang ingani man gud kringo. Pwede man gumo maglabayay og dili gyud ko nimo love kay gipasign ko nimo prenup. Pwede mo nang ingnon ni Showalter, di ba, ang babae? Pero ang lalaki, pwede po siya mo ingon. Dili jud ko nimo love kay dili nimo pirmahan ang prenup. Pwede sila nilabayay lang ana nga mga statement. Di ba? Pero akong question, ano wa na lang yun siya ni pirma? If she had nothing before, and she's confident that they will never split, kay she's very in love jud sa lalaki, why can't she just sign it? If she's very confident na we are together forever. Ngano man na, wala ko kasabot ba kay basin pod og dili gid na niya love ang lalaki. Basig apas lang jud pud niya ang basig kuan, tinuod na, kwarta. basig tama ra pod ang kutob ni lalaki. Oo. Tama ra pod yung Ano kutob. man gyud nga wa na lang kani pirma. Kung ang akong pasabot ba, kung love jud nimong lalaki niya, dili ang imuhang intention to marry is to stay with him forever, love him forever unconditional. Ngano man jud nga wa na lang kani pirma. Bulok siya nga bay na. Og also, pwede po siya mag-consult og lawyer. Pirma siya sa prenup, then dapat na siya counter sa prenup. Ano man na, di ba? Nga naman siya na dapat. Yan naman na dapat. Pero nga nung wala siya nag-counter, wala gyud siya ni sign na lang Bulok siya yun. na babay. Bulok siya na babay. Kuan siguro na siya kanang, I wanna be like other girls, like nakakasal sila og datu. So gusto ko maingana pud. Pero wala siya naghuna-huna sa mga back offices events. Og isa pa kring, kanang tinuod man jud nga kung dato ka, mag-uol man ka sa imong, siguro kung love is blind jud ka nga tao, musugot ra pug ka nga wa mo'y prenup. Ikaw nga lalaki na, dakotay na kay 100 million. You are Johnny rich. Depp and You are Amber rich in Heard. the tune of $100 million. Johnny Depp and Amber Heard. Gani, ingana. Kung love kay nimo ang babae, nisugot ka nagkasal mo nga walay prenup. What will happen kung nagbulag mo? Matiway jud ka. She will take everything. She will take everything, di ba? O, dili po everything. Uy, grabe. 50%. Sige lagi tag she og he. Ay, sexista. Why it gotta be she? Pero tinuod man gud na nga nay horror stories ana. Kisa ba atong example sa horror stories Johnny ana? Depp gani Amber Heard. Napakoy basahon diri from the post ha na akong nakita sa Facebook. She insisted on having a specific pastor wait lang. She insisted on having a specific pastor officiate the ceremony. However, when Jackson informed the pastor that he wouldn't go through with the wedding without the prenup, the pastor discouraged the agreement, suggesting to let God handle it. Ay, unsa, ang pastor agree siya sa babae nga Dili magpirmahanay to let God handle it. Oo. Pero Okay. nai-rest back si Jackson, Stephen Jackson. Ano siya? God gave me the wisdom to protect what I've built. I support many people, and I can't let one person control my life's work. No one else put in the work with me in the gym. So I promise myself, any woman I marry will sign a prenup. That's not even up for debate. Mas nai one point diri si Stephen Jackson. Ay, oo, oy. Doesn't mean it does. If you mention God in any of your kanang kung magstorya ka mag-mention ka God, it doesn't mean na daog ka. Because any person can say the word God and mention the name God but not really know what they're talking about. Also,
kung mag-quote ka o what God says, the other person will quote what God says. Para silang duha. Ang pare nag-quote, si Jackson nag-quote pod. Si Jackson nag-quote pod siya. So God gave me the wisdom to protect what I've built. Some people would say, yes, God gave you the wisdom. And some people would say, pareha ni Pastor na, let God handle it. Gani no? Nagresbaka na lang silang duha. Si God, puro silang gipanglaban. Palaban ka kay God? Palaban po ko kay God. Palaban po ko kay God. Nga no di ay. Palaban na ita kay God. Gani no? Oo. Unya kani, tama man si Steven Jackson Judd. Para sa kuha lang ha, ni-agree ko sa iya ha. Especially kung pag-ingon niya nga, I support many people. What if he supports his mom? What if he supports his sisters, brothers? Oo. What if he has a charity organization nga kanang ginasuportahan? What will happen kung mawala to tanan tungod sa ilang divorce? Bitaw. Tinuod na siya. So he's not just protecting himself, he's also protecting his family. Dapat tanggalon na nato ang kanang fear anang prenuptial agreement. Nganong ang ilaha sigurong gikahadlukan kay parehas kay Jeff Bezos o gang iyahang asawa, kanhing asawa. Nga si Mackenzie Scott. Mackenzie received $38 billion in Amazon stock, instantly becoming one of the richest women in the world after their divorce ni Jeff Bezos. Now, in this case, to be fair, Mackenzie Scott essentially built Amazon also with Jeff Bezos. Kay dugay man sila. Kay sa una pa man sila. Like when Jeff Bezos was building Amazon, she was there. She was there already. Cooking, what if she cooks? I don't know, but she was there already supporting her husband in whatever ways. So, tama rapod. Ang iyahang nakuha. Tama raman. Tama ra. Wala sila'y prenup, pero okay lang. Tama ra. Karon kaya ang si Jeff Bezos nakasal na baya? To'y prenup. Wa ko kabalo. I'm sure na. Kay mag-advise yun ang lawyer against no prenup. I'm sure na apod. Kanipod si Bill and Melinda Gates. Noong 2021, nag-divorce sila. Mao ba? The estimated settlement is $76 billion. Kada ko, kung saan man ninyo nga kwarta, Mao gani, dili makatarungan maging billionaire. Kay unsaon man ani mong kwartaha? Unsaon na ninyo, guys? Dili man na tama, it's evil. Honestly, it's evil. Half pa gani na Kung wala manggaling ni prenup, tas gi-half jud ninyo inyong assets. So 76 billion ang naadto kay Melinda Gates. So sa ato pag daghan mas napay daghan ana kung asa nagikan. Napay daghang kwarta. Ngano ingon ana man? Wa pa man? na mahurot. 'Di ba? Si Tiger Woods and Ellen Nordegren ay tama day wata nag-ingon si Bill and Melinda Gates. Si Bill Gates ang abot kung CEO pa ba siya ron or kanang murag in the background na lang sa Microsoft? Wala ako kabalo. Basta Microsoft person na siya. Microsoft guy. builder. Founder na lang. Tama na siya nga word. Founder. Sige, founder. Si Tiger Woods, isa ka sikat nga golf player. Golf player. Professional golfer. Oo. Nag-divorce sila without a prenup manggod. So, ang nadawat sa iyahang kanhing asawa ay $710 million. It was a scandal-heavy split. Napay isa, medyo sikat po kay ni. Michael Jordan and Juanita Jordan. Kani si Juanita Jordan, guys, nakita man kog documentary nga about ka Michael Jordan sa Netflix ba? Sige ito, title ato, hilak is naknak ato. Ay, mao ba? Oo. Nihilak siya, dili about sa divorce, pero siya gilakan about. Kalimot na, about siguro kay Scottie Pippen. Basta, kani si Juanita Jordan, guys, mura ni kani si Jinky Pacquiao. Sa wapa. Been there from the beginning? From the beginning. Nga dili pa sikat si Michael na siya. Wala sila prenup. Dili gyud ay common. Kining tama ko. Dili common sa mga dili dato lagi. Mo gani no, tama. So kani si Michael Jordan, Juanita Jordan, nag-settle sila of 168 million divorce settlement para kang Juanita Jordan. Okay? So, which deserved ni Juanita Jordan kung naa siya dira supporting Michael Jackson from the beginning. Michael Jackson, Michael Jordan. Wala ko nakapangayog example kang co-pilot ba na kanang recent good na marriage pero na walay prenup and ended up in messy divorce. Wala ka pangayo ang example. Di kay gwapo man gud sila nga example of no prenup kay gikan man gud sila sa beginning.
What if ka nang Ay, pangayo kang co-pilot karon what if na. ka nang successful na jud kayo? Karon na pangutana kang Kung tayo, example no, kung tayo nagbulag si Jinky karon o si Manny Pacquiao. Oh. Then naka-decide si Manny nga gupahan ni Kuan oy ni Ivana Alawi oy. Di pakasalan niya in 5 years from now. Oh, morning nga na. Example lang ni guys ha. Pero walay prenup. Oh. Ingana nga example akong gipangita. O karon na. Okay. One recent example is the marriage of Jennifer Lopez and Ben Affleck in July 2022. Ay, katong kadali lang kaayo. Pila lang ka months. Yes, they reportedly tied the knot without a prenuptial agreement. Despite both having substantial assets and long careers, they chose to marry without a prenup. In 2024, Lopez filed for divorce and requested that neither party seek spousal support. They also listed their $61 million Beverly Hills mansion for sale amid the split. It's a high profile, pero parehas pang it's not an example that I'm looking for. Kay parehas sila successful, even though JLo doesn't have the full credit to be successful. Wala ka lain pod no, lain no, hot take na siya. Pati po daw si Kourtney Kardashian and Travis Barker, rumored prenup talks but nothing signed before marriage. If they divorce, their blended assets and brand deals could get messy. Actually no, kung nakalimot manggaling mo or nakalimot dili man na malimtan pero kung Ay, may post-nuptial. Oh, naga mo na kung pasabot. Kung dili gyud mo mag come to terms anang prenuptial agreement and then later on after ninyo na realize para jud ta sa isa't isa pero pwede ta mag-sign of post-nuptial agreement, you can do that. You can do that. Oh, tanawa, comment ni Nathaniel Blank. Unsa daw? Kanang prenup, maayo po na sa mga dato na daan, ginaprotect ang gipaghirapan silang parents or grandparents kanang generational wealth. Hala, nailaman na iyang comment. Wala siya nag-joke. Ay, wala siya nag-joke. Uy, mauna ang ginaingon ni Kuan na kanang si Bea Alonso og ang heir sa Pure Gold supermarkets. They are dating. So maybe dapat ang kaning Pure Gold heir should protect the generational wealth from Bea Alonso. Bisan pag dato na daan si Bea Alonso. Bea Alonso is a billionaire. Dapat naagid gihapon sila prenuptial agreement to protect their own assets. Kung unsa man galing ang na-earn nila during their marriage, mo na ilang i-50-50. Correct. You are so smart. Yes, I am. Pero, mag-cite tag example, guys. Sa usa ka babaye nga nagpakasal og billionaire na nag-sign og prenuptial agreement but not a sub story. Happy ending gyapon. Ay, sige sa mana. Si Janet Jackson. Ay, tama day. Kabasa ko na. Janet married Qatari billionaire Wissam Al Mana in 2012. So Qatar, okay. Qatari, maybe Qatar person is a Qatari. Okay, so a Qatari. Okay. So, nagpakasal sila. Nag-sign si Janet og prenuptial agreement, guys. O, di ba? Sikat na gani na. Naa siya kwarta iya, ha? Pero nag-sign siya prenuptial agreement. Wala siya nihilak, wala siya nagdrama-drama dito sa wedding day. Basta ni-sign lang siya. Nakasabot siya nga, yes, billionaire ka, siguro dato pug ko, as a Jackson, dato pug ko, pero makasabot ko nga nung nag-prenuptial ka. Sige. Pero naa siya clause sa iyang prenuptial agreement. Naa. Kaya mo niya akong giingon. Sige, saan nag-demand daan ni? Si Janet. Si Janet ang nag-demand. Agreeable ni siya nga clause. Ngano? Their prenuptial agreement reportedly included 2 key clauses. Number 1, she would receive $100 million if the marriage lasted at least 5 years. Number 2, she'd receive another $100 million if the marriage, if they had a child together. Okay. Sige. So, let me guess. 5 years sila, na sila anak. Yes. Okay. Then, nag-divorce siya. Nga naman. Abin ako, magpakasal ka muna forever. Kuan lang good, kanang the timing wasn't about money, ana siya. She simply wanted to regain control over her life and career.
Ay siguro no kay lahi ra gyud na kung kana imong pakaslan ba kay dili celebrity pud like her kay basin lahi ra sila og world. Lahi sila world, maybe she's too busy touring or unsa ba iyang ginabuhat, creative siya nga person, and then creative siya na person. This a Qatari billionaire is more laid back, more business minded. Basin kay dili man siya celebrity. Unya, di ba pwede raman jud ang prenup dili hilakan, dili awayan. Pwede raman ka mo pirma gyud pero mo consult po kag imong lawyer. Consult kag imong sariling lawyer. Ano ba kanang huy lawyer. Ikaw lawyer. Yes. Kanang gusto ko magpakasal kay Qatari billionaire na ko nga boyfriend pero gusto man siya mag-sign kog prenup. So unsa ako buhaton? Atong basahon ang iyang prenup og ato ang i-make sure that it will benefit the both of y'all. Usaon man na, sige daw, usa imong advice ako magbutang ka og ka ng mga benefits ako ng mga clause. Yes, we will put here that you will receive this amount of money if you did this and that. And you will receive this amount of money if you did this and that. Sige. Ato ipakita ang ato ang counter prenuptial agreement. Let me help you with that. Here you go, master. Kanido si Qatari billionaire siya. Okay na ni. Ano siya? Okay. Pirma. Kasal. Humana. Magpirmahanan na ta. Nagpirma sila. Okay na. Tapos nag-divorce pa siya after 5 years. Gani, no? Timing nga po sa divorce. Okay, after good sex clause. It's such a happy ending. Diba? It's not, it doesn't have to be a sub story. It doesn't have to be something that we should cry about. We should, basta, use your common sense. Ingon pa ni Melvin Jose 83. Pagpalit og common sense. Pagpalit og common sense. Ano pa si Kuan? Jose 83. Si Jose. Oo. Give me a name that starts with H. Jose. Gani, no? Mao lang to, guys. Ako ang gusto i-topic karong adlaw. Salamat kayo. Salamat. Mag-shoutout, bibi? I-shoutout na to ang to mga nice commenters. Ang mga nice commenters na mo. Kani si Wilmar Blank. Ano siya? Wilmar Blank. Yes, hello. In response sa atong episode na about sa baho og bahog baba. Bahog baba. Walay panot bras. Ano siya? Daghan hippies diri sa Germany. Di man kayo sila hugaw pero naalam dyan sila baho kay minimalist kayo sila life. Like tipid maligo, tipid po sa deodorant, and never gadiyo. Naay never gadiyo. Naapoy uban nga gamit lang og organic deodorant. Bitaw, tong nakailan ako ng mga hippies sa camping namo, kay gina-advocate nila ang dili pag-consume og butang na dili organic like shampoo, sabon, toothpaste. Balik-balik ra ilang sinina og kung labhan, Seymour. Wala ni mo gi-paste tanan comment, abi lang Seymour. Wala na Seymour. Balik-balik ra ilang sinina og kung labhan man nila kay with tubig ra walay detergent, nature lover kay sa maong nature kay silang baho. Thank you so much, Wilmar, sa education. Wala man jud ko kay ilang nga hippie. Oo. Pero salamat sa imong education sa mua, nakatuon mi. Naa jud ay nga na tao nga baho. Okay lang sila, baho sila. Basig mao to ang boyfriend sa katong baba. Basin. Minimalist lifestyle. Basin po, basin. Ana si Pussy ni. Lain kag pangalan. Lain kag pronunciation, dili ang iyang pangalan, ang imong pronunciation ang panglain. Okay, Pussy ni comment ang imuhang pronunciation kay si Kring dili siya ganahan nga sa akong pagka-pronounce. Dapat feeling na ko ang pagka-pronounce sa imuhang pronunciation sa imong pangalan kay dili Pussy ni. Unsa din? Lain kuan. Basig Puccini. Puccini. Basig dili Puccini, dapat Puccini. Okay. I-comment po siya. I-comment siya kay boring daw Davao, di ba? Naghimo tayong episode dapat ana. Ana siya in response. Ano siya? Dili man boring ang Davao. Dili man di mas family friendly lang jud. Yes, I agree. Na liquor limit ban. Na liquor or limit ban. Aron less ang overconsumption, less po ang gubot. Go kay kuan ng millennial bar. Let's go! Tapos ang mga bouncer kay mga iyaan nga magdalag bunal. Ay, hala.
pa-plan ako as chef kay hawd ko maglata og mga kinahanglan latan. Ay, oo. Kay masakit ang ipon. Ay, oo. Actually, puccini. Puccini. Pusini. Ganun. Muna ko ganun, pusini. Walay magbuot sa ako. Okay, fine. Ano siya? Di ba, dili daw boring ang Davao. Mas family-friendly lang, Jud. Agree ko. Oo, agree ko. Kay, di ba yung man yun na, masking sa, i-cite na po na ko ang US as an example, no? Kay medyo exposed mong gugay ta silang culture, guys. Kinatay mga Netflix, god. Sorry kayo kung mogya po niya akong example. Pero sa US, god, guys, di ba? Naay city nga lingaw, naay city nga laid back. Murag god. Pero city, the same sila city. It doesn't mean na city, ang inyo yung interpretation sa city is buildings, nightclubs, bars, and dili nga automatic. Naay city nga laid back. Di ba? For example, ang New York. It's concrete Very jungle. Fast-paced daw kayo sa New York. So, Concrete jungle where dreams are made of. There's nothing you can't do. Ano pa si Alicia Keys? Si Alicia Keys. Nandito kasagaran artists, musicians, mga theater people. Di ba? Napoy California, Los Angeles. Nga nandito mga Hollywood. The desert. Vegas na. The desert. Vegas. Vegas na ang desert. Okay. Oo. Ay, coastal di ay ng California, no? Oo. Sige. Napoy Miami. Nadia ang mga tao nga kana mahilig mag-beach. Okay. Nasi coastal man na sila. Lain-lain, guys. Dili muna ang sa Pilipinas, naay Cebu nga medyo fast-paced pod, di ba? Murag ang tanang tao ba kay nagdali perminti? Oo. Daghan og corporate corporate pre-post. Peoples. Daga corporate peoples. Yan ay mga buildings daghan. Dili sa tua, daghan man buildings pero dili ing anak kadagan pareha sa inyong makita sa BGC or Cebu because amo ang kwan guys, ang sakop nga area is Perting Lapada. Dili Lagyo kaayo ang mga buildings. It's not possible for us to guot sa buildings. Kay daghan man may lot available. Yan na. Available, may I help you? Gani. Tama ka, Pusini. Tama ka na. O, pwede ka na mo i-hire as tiglata sa mga latunon. Speaking of hire, ana si Geronimo Zoro, feel na ko pag magsikat na screen kay og darling, kwaon ko nilag driver. Masuko akong bana. Kay nga naman tay driver ang bana ni darling. Kay nga ana siya, i-hire daw siya as driver. Niingon na siya. Oh. Nag-reserve siya. Oh. Pero, Geronimo Zoro, pwede po ka as bouncer. Pwede bouncer. Bouncer siya Bouncer sa atong millennial bar. Kung ang mga auntie magdala og bunal, ikaw magdala og bakus. Yes, pwede. Ana pod si Wilmar Blank. Kay di ba nag-ingon ta last time sa atong isa ka episode nga. Pamuba na to atong episode kay mo nay critique ni Nathaniel Blank atong isa ka audience. Si Wilmar. Ana siya, para nako, mubura gani ang 1 hour episode. Ay, bo? Okay ra kayo mag more than 1 hour epi mo. Ay, okay ra daw mag more than 1 hour. Malingaw siya. In the same vein, tama ba na nga kuan? Nga terminology? Nag-ingon pod si Eden Blank. Nga. Petition na dili pamubaan ang kada episode, please. Tapos na siya emoji nga nakailakon. Nakailakon, nagpakiluoy. Na siya emoji nga kailakon nagpakiluoy. Oo. Para sa ko, dili lang ko gusto nga, kanagong murag i-mindset yun na to habang nag-recording ta, dapat mubo, dapat taas. Gusto na ko, authentic ming duha ba? Like, natural lang. Unsa lang ang dagan. Kung unsa ang dagan, wala na may mastoryahan, magpadayon gyapon mi. Kung unsa lang ang dagan. Kung unsa lang ang dagan, kung napa mi ikasulti, mas okay kay mas mutaas. Pero kung wala na gyud mi ikasulti, next, move on na ta. Which is timing pod kay daghan man og ikasulti si darling. Dili mahurot. Niya napay comment diri si Geronimo Zoro, isa pa ka comment. Ano siya about isa tong episode na katong mga exploration, may I help you? Sa outer space. Niya ang response niya is only 20% of the ocean has been explored as of now. Tas mo tumog space? Ha. Gani no. I-discover sa ninyo tanan na adre sa Earth ay hata mga dog space lol. Ngano bitaw no na mas gina-explore gyud ang space no kaysa ang underwater. Natinga bitaw ko ana. Bitaw kung feeling ako makita ninyo tong nawala nga Boeing 737 na nawala jud siya, wala siya.
Ay, oo daw. Suma. Di ba nawala to pang? Naay airplane na nawala. Na with Nawala the lang passengers. yun Naay passengers. Nawala lang yun siya. Walay debris, walay bodies, wala. Nawala lang yun siya, guys. Pangitado na ninyo sa Sige, ocean. pangitaan na ninyo. Pangitaan Kung na kinsay ninyo. makakita, tagaan ta moog, shout out. Mag-shout out natin. Ana si Krypton sa comment. Ano siya, animalay. Mas nagtuon pag panguyab. Unya, wa man tuon panot pras. Gani no, nauna pang uyab-uyab sa panotbras. Pero kasabaan po dapat nimo ang babae. Nganong nagkauyab sila nagdugay for 3 years. Niya, wa man di panotbras. Ganun, giuyab niya nga wa may panotbras na lalaki. Natiis niya. Gani. Ano po si Natiis niya. Anonymous Participant 554, I just learned today nga pwede di ka mag-comment sa mong pages and anonymous is a person. Ay, sa sa group na. Ay, sa group di ay ni. Oh, Okay. naatay group ninyo, mga higala, Dili Ni Advice group. Gani, no? Oh. Ana siya, too risky to share. Unta di siya maminaw og dili ni advice na po mo Seymour. Nakanumdum na lang ko sa nanguyab nako sa una, tong high school pa ko. Gwapo, maayo mamorma og limpyado. Maong naganahan ko na mag-uban mi or magkauyab unta, kailado siya sa among school og Seymour. Og, daghan nagka-crush niya, ipadayon. Ganahan ko kay daghan masuya na mga girls kung magpaduding siya nako or magukod-gukod siya nako. Kilig. Pero wala lang gyud nako siya sugta kay kung sugto nako siya so mag-kiss gyud mi. Pero dili jud ko ganahan og lalaki na dili nako kaya makiss. Dili man ako siya makiss gyud kay bawo mo siya baba. Bitaw mag-toothbrush man. Siya, ba't murag na siya sakit ata. Maong buho siya gihining. Maong wala na lang yun na ko siya sugta kay basin mga og kiss. Dili good madala og kiss. Naman na deal breaker. Deal breaker siya. Maayo gani si Anonymous Participant 554. Nakarealize siya, wa pa siya lang nagkauyab. Nakarealize siya sa iyahang dili gusto. Oo. Natiis, na dili niya tiison sama ni OP sa ato ang previous episode. So, diri na tamahuman, guys. Kung nalingaw mo, ayaw kalimot, share this episode with your friends and subscribe para di mo malate sa among latest yaw-yaw. I-search lang sa Spotify, YouTube, or sa paboritong podcast app ninyo, Dili Ni Advice. Kung naamoy mga storya, topic requests o pangutana, send them in. For submissions, ads, sponsorships o guban pa, adto lang sa diliniadvice.com. DILINIADVICE.com. Kung ganahan mo donate, nami QR codes for GCash o coffee.com diha sa website. And I want to talk about merch. Oh, Yes, merch. I want to talk about merch. Some people might not like the idea of donating because they're not getting something in return. Although we can argue that we're giving us in return. Ourselves. We're giving you ourselves in exchange. Anyway, pero basin lang na mas valuable sa ilaha kung naikapalit. Bitaw no. Oo. So, after this recording, we are gonna be talking about merch a little bit. Okay. While we're waiting for his son. Okay. Mag-merch me, basig t-shirt, mugs, or mouse pads, or whatever, tote bags, etc. Labong hapit na ang Burr months. Basig lang. Diba? Diba? Ay, no. Diba? Bitaw no. And international shipping. Oh. We can do that. Yeah, we Very can do good. that. We can do that. There are platforms for that. Anyway, mao lang to. So, catch you next. Ay, ikaw pa di ay. Dami script, guys. Dami script. Mora yun na, guys. Tagan salamat sa inyong suporta. Catch you next time. Same vibe, same nonsense, always with heart. But we're not experts. Bye. We're not experts.